Mass intentions. Thanksgiving Mass in honor of Sacred Heart of Jesus, our Mother of Perpetual Health, Immaculate Heart of Mary, Senior Sacrament, offered by Benedict Swasi and family, Christopher Virus and family. Thanksgiving Mass for the birthday of Yamil Cristo, Annie Patula, John Erwin Huwad, and Jerry Roque-Zin William. Prayer for peace, love, reconciliation, and spiritual guidance, offered by Serna Villalon. Prayer for the eternal repose of William J.J. Brownhill, Catalina, Apolinar, Concepcion, Dolores, Herbacio, Johnny, Primo, Felicitas, Victoriano, Apolonio, Fidila, Sixto, Celestino, Joel, Baby Mary, Baby Rosario, Baby Angel, Santiago, Protoinesa Inesa, Terso, Clarita, Oscar, Sabina, Prisca, Salome, Judith, Consuelo, Alice Juan, O Pancosa. Akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria nga kanunay-unay, ug sa kanang mga anghel ug mga santos, ug kanino mga igsoon, aron ninyo ako miampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon ta kaniya dito sa kinabuhi namin. Amen. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Mag-aako kita. O Ginoo, dumagi ang among kadasig sa pagbuhat sa iyong kabubuton, ug tabangin kami sa pagkasayos sa pagkaluwas na gahom sa inyong gugma. Kini ang ipangayo pinagi sa among Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug halip ang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahatulan. Amen.
Pinudlo gikan sa basahon sa aming adaya. Unya nakita ko ang usa ka anghel nga mipunsad gikan sa langit. Nagdala siya takong kadena o giyawe alang sa bungaw na dili matungkad. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas. O gigabos niya sulod sa 1,000 ka tuig. Gitambong sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw. Unya iyang giserhan o gitrangkahan aron ang yawa dili na makapanlimpong sa mga kanasuran hangtod na matapos ang 1,000 ka tuig. Tapos ni Ana, buhian siya sulod sa bubong panahon. Unya nakita ko ang mga trono o ang mga naglingkod niini. Gihatagan sila kahong sa paghukom. Nakita ko sab ang mga kalang ni adtong gipamunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayan ni Jesus o tungod sa pulong sa Dios. Wala silang musimba sa mananap ni sa iyang larawan, ni napatikan ang ilang angtang o kamot sa timaan sa mananap. Nabanhaw sila o naghali uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Unya nakita ko ang dako o puti nga trono o ang naglingkod niini. Mikalagyo ang yuta o ang langit gikan sa naglingkod sa trono o wala na kini makita at usab. O nakita ko ang mga patay, inila o dili inila, nga nagparong atubangan sa trono. Gibukhan ang mga libro, o may lain pa kayong libro gibukhan, nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay, sumala sa iyong binuhatan, nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang halis mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya itambok ang kamatayon ug ang halis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw sa kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanan kansang ngalan wala nahisulat sa libro. Sa libro sa kinabuhi kitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Unya nakita ko ang usang kabagong langit o bagong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit o ang unang yuta ingon man ang dagat. Nakita ko sa nga mikunsa gikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kasulong babayi nga andam na sa pagsugat sa iyang panganhinon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dinhi nagapuyo ang Dios kaliwala sa iyang lungsod. Dinhi nagapuyo ang Dios kaliwala sa iyang lungsod. Ang akong kalab nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing o ang akong lawas nagasingit alang sa buhi na Dios. Dinhi nagapuyo ang Dios kaliwala sa iyang lungsod. Bisan ang puriyon, nakakaplang o puloy-anan, o ang sayaw, usang kasalang
nga kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong altar o Ginoo sa kagapuman, akong hari o akong Diyos. Dili nagpuyo ang Diyos taliwala sa iyang lungsod. Pulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, sa kanunay nagadayig sila kanino. Bulahan ang mga tao kan sa pusong maong ikaw, mag-uswag sila gikan sa puso ngadto sa puso. Dili nagpuyo ang Diyos taliwala sa iyang lungsod. Unya gisugilan sila ni Jesus dinhi sa bingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoy igira o ang tanan mga kahoy. Kung makita ninyo mamanamo na sila, mahibalo kamo ganoon na ang pag-init. Sa inyong usap, ini kakita ninyo nga mahitabo kining mga butangan. Mahibaloan ninyo na hapit na maghari ang Diyos. Timan ikini, mahitabo kining tanan sa dinig pa mga matay ang mga tao na karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayon mapakyas ang akong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga kaigsuan ko ni Kristo, mga ipunta kinatang tanan. Aniya na kita sa second to the last days sa dili pa matapos ang liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan ug mga adlaw na katapusang adlaw sa ordinaryo nga panahon o sa cycle B, musulod na punta sa cycle C. Una ang mga pagbasa ng mga igsuon nagka-intense for almost 2 weeks na hisgot ang mga pagbasa sa katapusan sa kalibutan. Ang katapusan sa kalibutan ng igsuon dili susama sa ato ang ipaguna-una. Although ang Ebanghelyo nagsaysay o sa mga Ebanghelyo nagsaysay may tungkol kayo sa pagkagulog sa kalibutan na ang mga bituon, mga tagak, ang mga planeta, mutipas sa ilang karaan na ihanan. Apan tinikon, mahitabo ba o dili ang Diyos na gayon ang nasayo. Ngunang nga naman nga si Kristo wala nagtukan kanato kung kanus agayon ang iyang pagbalik. Nga naman wala siya maghisgot na sa tuig 2030 mubalik ako. Tungod kay ipasidatan kita niya to stay sober and alert, to stay awake, to prepare always. Ang pangutana, gaanda batas itong kaugalingon. Kaya kung gibuhat ni Kristo ang sakto nga oras o panahon na daghan ang magsalit. E kita ra pa, kitang mga tao, hiligtaan ng procrastination. Hiligtaan ng bitawag kung manyana hapit, ayaw niya na matigulang ko. Sagaran mo rin ba no, mga senior citizen. Kaya pagpangandap sa kaugalingon, pero ang mga batanon kasagaran, wala ka na. Kaya lagi, ay bata pa ditaw, niya na. Hingkod paglawas, layo pa katapusan. Pero kung ana-ana sa sitwasyon, magbagulbol o magmahay sa kaugalingon, maghinulsol, ngamingon nga, kunya na, wait sa Lord, pag-usap sa ko, wait sa Lord, mangumpisal sa ko, mabisi o pagpangandam sa kaugalingon, kapag sa ilang taas pang panahon, nagpatuyang sa kaugalingon,
nagpatuyang sa pagkikalimot sa Dios. Nagkasabot si Kristo kanato mga tao nga igsoon mo nang ihatagan ta niyang panahon to change, to confess, to be good enough. Pero kung sa kataan sa panahon, wala gihapon ta mag-usap, matapos na lang ato kinabuhi dito sa kalibutan, igabot nato dito sa langit, dili ta makaingon, mubalik sa atong Pedro, pabalik ka sa ako kay gusto na akong usbo na akong kinabuhi sa kalibutan. Aron inigust ka sa Dios, sure yun na mahilangin ako. Manang kung sigurista patang pagkatao, no? Kaya kadaghanan ka nato sigurista sa langit lang ng mga butang, sigurista sa kalibutan ng mga butang. Pero kung ang tao sigurista paunta sa langit ng bahandi, dili tatakampante ako pinanisya. Igo na rin ako pagpagandam. Remember, ano na gitawag nga sala na sin o presumption. Kaya ba mag-presuppose ka na okay na? Sure na ko. Kaya mag-presuppose ka na manuoy ang Diyos bisan pa sa itong pagkamasalay ko. Muna ang gitawag og sin o presumption. Pero kung sigurista pa ang pagkatao, kinahanglan ato pinutang isura ato ang kaugalingon na mahilagin kitang ihap sa piniling katauhan sa Diyos. Diha sa unang pagbasa atong nadungog ang pag-separate, no? At the end of time, isiparate sa Diyos ang kinsay para kaniya o isiparate sa Diyos kinsay para sa dautan. Na sa katapusan, tungod kay gamhanan ng Diyos kay ni Satanas, iyahang kaninahan si Satanas sa katapusan sa gayon. O kung kinsa katong iya ni Satanas, ilakip niya magtambong ngadto sa Hades o sa impyerno. O ang dakong pangutana karon, asa kahapta mahilakip? Mapil ba ta sa piniling katauhan sa Dios? O mapil ta na itambong ngadto sa kalayo nga walay pagkapalo. Sa Ebanghelyo ato ang nalunggan karon, gipasabot ni Kristo na ang tanan mahanaw ra gayon. Wala gayon mulungtad nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan usara ang magpabilin dinhi, mao gayon ang iyang mga pulong. Muna nga ang iyang giingon sa Ebanghelyo karon, o atong puy-an, giingon diha ang langit o ang yuta mahanaw, o ang tanan nga diha sa yuta mahanaw, apan dili gayon mapakyas ang akong gisulti. Meaning to say, ang pulong sa Dios mulungtad gayon, bisan pag may katapusan, bisan pag mawala ang kalibutan, magpabilin ang pulong sa Dios. Unang, kung ato po'y ating maong pulong, mulungtad ang atong kinabuhi dito sa langit. Bisan pag mawala kita ni kalibutana, kaya pagtuman sa mga pulong sa Diyos mo may makalungtad sa atong kalam, aron dili kita masulog sa kalayo na bilaab dito sa impyerno. Mga kung atong sutapon na atong kaugalingon karon mismo, ikaw mismo na sayon sa imong kaugalingon, kung mahilakip pa ikaw sa pag-ihap sa mga piniling katawan sa Diyos. My dear brothers and sisters in Christ, the time is running. Ang atong kinabuhi susamang kanila na nagkaanak o kaupos. Karusa pa man kita magmatinong-anon sa atong mga saad sa Diyos. Karusa pa man kita magmatinong-anon sa atong pagsunod ni Kristo. Ikahalad na ni Kristo ang sakripisyo. Dili na siya ipalansang pagbalik. Sa iyang pagbalik ngadto sa kalibutan, dili na susama na iyang pag-ari dinhi sa kalibutan nga gipasakit, ilansang sa krus, nagpakamatay. Ang iyang pagbalik mauna ang paghusga kanato. Unang kinahanglan kitang magsakripisyo ng igsoon. Kinahanglan kitang magpatinut-anon
magpasakit diha sa pagsunod ni Kristo, magtinuod diha sa pagbuhat sa usa may gisugo ni Kristo kanato. Dili kay maingunta na sa kataas sa panahon unya nako mangandam kung matigulang na, unya na kung matapos na ang kalibutan. Apan nga naman kung panahon kung magkasakit kita nganong daghan ng tagsaad sa Dios. Ginoo, kung maayon ko, kung ayugon ko nimo ani sakita, musimba ko balik. Mangupisal yun ko, maghatag yun ko sa mga kabos. Apan inig kaayon na, malimot sa mga saka. Kalimtan ang mga pulong na nabunga at tubangan sa Diyos. Mga igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan diha sa pagsakripisyo aron sa pagpangandam sa itong kawalingon alang sa pagkabot ni Kristo. Kung iligawot niya kung sa man kaha ang imuhang alibay, kung sa man ang imuhang mga rason na angayan kang makaambit sa kinabuhing tunay. Kung mo si Kristo nga, oy, dili man maayo ang kinabuhi din sa kalibutan, angay ka nga mapunta sa impyerno kung sa kaha ang imong rason. Ayaw na gamita ang ubang mga tao. Tungod magod sa akong silingan, tungod magod ni Padre, tungod magod ni Sister, dili ta makahimong rason kung ang Diyos may una adto ka sa kalayo na nagdilaang. Kung sa kaha ang ato ang mga rason kung matubag na kita dito sa tingharian sa langit. Mga igsuon, ato ang andawan ng ato kaugalingon, tungod kay wala kayo kita masayod kung kano sa matapos. Matapos man ang ato kinabuhi, apan ang katapusan sa kalibutan, siya ragil ang masayod ni Ana. Diha sa katapusan sa itong kinabuhi, manang dili ka magulat na ang ubang mga tao pa mo magdalaga nato diha sa paghinulsol, diha sa paglimpyo o paghugas sa itong kalang. Ikaw mismo, panika mo diha sa pagpangayo o pasayo sa Diyos. Dawa sa sakramento sa pagpangumpisan aron kon maabot na malipayon kang musugan sa Diyos. Hinaang pangutang. Panilog. Ang Ginoong Jesus nagtawag kanato sa pagtukaw alang sa adlaw sa iyang pagbalik. Sa atong pagpaabot sa iyang pagbalik, mampuon kita mudagog ngadto sa mahal diha sa pag-ingon. Ginoo, kaloy-i kami. Ginoo, kaloy-i kami. Na ang simbahan mutubag sa tawag, sa pagkabi o sa pagbago sa kaugalingon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang mga katawhan na may maayong kamubuton, maghiusang maghago, aron mahulong ang gubat o ang pagtukod, ang pagpanaog-daog o ang injustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Na magdugang ang atong pag-ila sa presensya ni Kristo diha sa mga kabus o sa mga nalagpatos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Na ang mga masakipon makahatag kalikon o paglaon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Na imo pag-isipon na tapos o mapuslanon alang kanamo, nga halangtong Teofilo kamumot, mabayang na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Nga ang atong mahigala o mga paryente nga namatay diha sa kahayag ni Kristo, makasinati na sa tunay kalipay, uban ni Jesus dito sa langit ng kinalian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-i kami. Makaragam nga Diyos, lugar ang mga pag-ampo, himo kaming masuot nga na kahimo matag-adlaw. Itugod kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Alam ko sa paglayo at humaya sa iyang ngalan. Alam ko sa akong kasalanan kung titibak niyang santos ng tubahan. O Diyos, higugma, ang paghalad namo sa sakripisyo na among gisugo kanamo, na imong gisugo kanamo. Maghimo ta kanamo na mas makanunayon sa pag-alagad kanimo. Kiniyaw ni pangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug mataron. Santos mamahal Dios kanunay pagagawom sa tanan. Angay mataron ngayon magpasalamat ni kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among pagday. Apan ang maong tiguha namo sa pagpasalamat kanimo o imong gasa. Ang among pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong bugma, pinaagi ni Kristo ang Ginoo pusa. Uban sa mga kasing-kasing nga puno sa bugma, duyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay puno nga pagdaay sa paingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kay ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanan ka santos. Ipanalangin mo Espiritu, aron pagsantos kining mahagasa. Aron mahimong kinialan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon, mikuha siya upahan, ipasalamat kanimo. Ibikas ang ihatag ni Liganto sa mga tinunan o ingon. Nawata kininyo na tananukan. Kay kini mo akong lawas ng tugyan, alam kaninyo. Sa samang paangit tapos sa panihapon, mikuha sa sakaris, ipasalamat kayo pag-usap. Mihatag nininganto sa mga tinunan na miingon. Dawata kini, o Panginoon kamo na tanan kay kanini. Kay kini mo kalis sa dugo sa pagtutunhay kasabutan. Ang dugo iulaan ang kaninyo, galang sa tanan mga tao. Aron na mga sala, mapasayo. Buhata kini, aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandog sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalan kami kanimo amahan, dilipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip na ngayon nga matubang o malagad kanimo. Himuha kami ng mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahimusa diha sa Espiritu Santo. Hinulumi Ginoo ang imong simbahan sa imong kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma o ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo o sa tanan mga pari. Hinulumi usab nga mga igsuon nila nga matay, ilabi na sila among ilakip ni sa karon. Malauon niyo mabanhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsuko sa kahayag sa imong naong kaluoy kami tanan. Himuha kami ang ngayon na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahanggaulay sa Diyos, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos na nagatuman sa iyong kabubuton latas sa katulikan. Uban kanila ang ikawaday kung nagamit ka ng himayaon, pinaagi na sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, uliha kaniya, gihatag na kanimo magkaagawang amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan lumubog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa bahana o gamiton ng mapulong itudlo ka nato sa aton pananopos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Sakta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among Manunubos. Kay mo man ang dingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang akong kalinaw ihangad ko kaninyo. Ayaw tanawa nga ang mga sala kami ng pagsalig sa iyong simbahan. Kung sibo sa iyong kabutbon, hatagi kami sa iyong kalinaw o kahiusan, ikaw ang buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasab kanimo. Kita ta ang atong panaginip sa unay. Peace be with you. Kalinaw. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
kadagdagan kami sa kalipay sa pagpakikambit sa inyong kinabuhi. Amping kami diha sa imong gugma ug ayaw-ayaw itubod nga makmulan kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo malaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin ko ng Diyos ang makagahong sa tanan, nagabahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalal ng Santos Kamisa, ang lakaw kita, ang dadato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.